RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan ng malibuton. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagmawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Malu, ginaingon, kung biyaan kasi mong partner, di magpakawas paglaom, kay mo abot ra ang tukma nga panahon nga ikaw malipay. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Day Malu. Tinuod ka di ay. Ngay may laing babae ka nga ikaabot ini sa maong payag sa masaktan. Ano lang pangitag away day ha? Ato na ning istoryahon mo. Di ko mangitag-away do. Igo na nako nga nasakpan ta ka nga nagbinuang ka sa tong pinag-uban. Magbuwag na ta! Buwag na ta, Rabi! Maluoy ka, day? Ayaw pagbiya din sa tong bahay. Ikaw mangyad akong love good. Gikasubo ko, Rabi. Dili ko gyud madawat nga imo kong gibudhian. Nagpasalamat na lang sab ko, wa pa ta makasal. Libre pa kong makapangitag buutan nga lalaki nga akong pakaslan. Gamay pa nga tong anak, day. Mangita ba yun nag-amahan? Ay sus, ako na bahalang mubuhi sa akong anak ko eh. Mubiya ko din sa Digo City. Mularga ko sa Cebu. Dad-on ko ang akong anak. Maluoy taong ka, day. Ayaw ipahilayo ang nako ang bata. Di na lagi ko mausab. Dili na, they will promise. Kanya may pawa, Diyos pultahan. Di kayo mubiya na ko. Ito ng bata ni Mama. Kining bistin nila ako gibalik din eh. Hoy, nonsa ka? Nayabag na ka? Awa ning Ano ako, naghupa day. makatanan? Awa, day. Di kami ngawon ini, day. Uroy, dili na ko anak kay hugaw na na. Oh, Kay nakasuda naglaing bilahan. Sa mahugasan. bahis kang dako. mahugasan naman ni day. Ilang day, gamay na mo bunalo niya na mabay pa ka. Ay, Lakaw! Balik ka tong babae ni mo. Ipakao naghurot niya ha. Kaya wala akong mahangol ana. Giluod uri ko ng imo, Rabi. oh, day Malu. Nakalupad na gyud ang gisakyan ng mga eroplano sa akong anak. Nabaligya gyud ako upat ko kakanding ining pagkabiyahi padung sa Cebu.
sugatan ako ni Tia sa Mactan International Airport. Nakatubog maayong akong anak nga akong gisabak. Adun ako sa Cebu Maningpad uban sa akong anak. Kalimtan ko na sa hingpit ang mabudhion nga amahan sa akong anak. Kumusta ko ng pagdawat mo sa imong sweldo sa gitrabahoan mong mall sa syudad Malo? Okay, ragit kayo, Tia. Og salamat kayo, ha. Ikaw ang nagtabang na ako nga makasudog trabaho sa dakong tindahan sa mall. Dawatan ni Tia, oh. Uy, kwarta. Oo, 3,000 pesos ra gyud na, Tia. Ikaw ba yung nagbantay sa bata? Ay, diha na lang na nimo. Wa ko mangayo og suhol sa pagbantay sa bata. Ako rabaya ng apo sa pag-agawan. Ay, dawata lang gud, Tia, uy. Para puno-puno as bayad sa kuryente ba? Sa tubig, sa konsumo nato. Kuwang pa man gani na. Aw, nahala, sige ako na lang ni dawaton. Imo man din gusto. Og unsa gato'y giingon mo, may mamisita nimo karong Domingo. Imong nakaila dito sa syudad. O, Tia, ulitaw pa siya. Og nahibaw siya nga may anak na ko. Og buwag ko sa kong gika-live-in. Hoy, paditisa na tawhana kung maayo ba na. Kung igo ra manggani ng mutilaw nimo, buwagi. Pangitag lalaki nga mudawat yun nimo nga may anak ka na. O, Tia, kung makita ko nga buutan og matinud-anon si John Ray rin ako, makig-live-in tingali dayon ko niya. O baka ha, hagdon ko siya og kasal. Salamat kay day. Salamat kay day. Nga gisugutin ko nimo. Thank you, thank you. Basta baya ha, isultihan na baya ta ka nga ang kanak ko. Pero buwag na may samahan sa akong anak. Wasab mi makasalato. Okay rin ko day. Okay rin ko. Ang importante nga, kanang loved ka ba? Di magsamog tong amahan sa mga anak. Dili na, uy. Tuara man gud siya sa Digo City. Taga Mindanao manggit ko. Pagbuwag na mo, milarga ko din sa Cebu. O nena ko istar sa akong iyaan. Salamat kay day ha. Tuwara day sa layo ang amahan sa mga anak. Karong sunod Domingo ba? Di taray? Kay maor mo sa day, lugar na ko. Opa, uyap na paya ta. Advance day. Dila gamay. Okay. Gabihan mo daw suyop. Okay day. Advance day. Sige. May kekang mo daw. Mukuyog ko na mabisag asa. Okay day. Ikaw nag-iipulin ako sa maluibon akong ka-live-in sa una. Yes. Ikaw na, John Ray. Yes. Sa may anak na din ang bayhana. Opa. Imo siya pakaslan. Opa. Tungod kay, nakita ko nga butan siya pa. Ay, buo. Butan lagi pa. Sultihan ay bag-o pag mo nagkauyap. O saan, kajir-jir ka niya. Wapa. Nga, butan din ang di pa ka kajir-jir. Kano ba kajir-jir eh? Naka-advance ko ba? Naka-advance ko. Di ko dila gamay. Nasa din siya. Nasa din siya ba? Yan mo, ala. Gani. Gamay lang. Wapa na ko gitudo pa. Pero, kuan mo pa. Pero karon nga, kini ba, nahitabo mo gini. Adtuon ko siya sa ilang bahay pa. Aron sige, mahitabo na yun. Ang tanang mahitabo. Ang angay mahitabo. Di na ko magmotor pa. Ang auto mo hidadon ko. Sige. Humanin yung panuroy dadadin is by kay testing nga na to, ha?
Gusto ko mo tanawan ang bayana dong. Nindot mga! Oo, nindot. Ay, pwede rasad ba? Pwede rasad nga. Sa di pa mi mag-date. Unahon ko siya, daddy ni, aron, makita ni mo siya pa. Makita ni mo. Sige. May madla mo ba? Sige na daddy niyang buhi ha. Dadon. Niya ako'y hingbisan ng bayana. Hingbisan ko na dito sa kwartos taas. Ha? Pwede rin sa ubus pa. Ay, nasa kwarto. Okay ba? After ko ba? Sige. Kung tinuon nga buot ka ng bayana, di ko mababag sa gusto dyan, Roy. May mutang na siya taon sa kinabuhing minyo. Dai, basig istriktong imong papa dong. Basig dili siya makadawat o kumagad ng may anak ng daan. Butas pa day, eh. Butan yan, papa. Sus, di na butan kina. Nga, dahil nasultihan ko na siya nga. May anak ka na sa una mong kalipin. Ang gusto lang niyang sutaon, kung tarong ka ba yun nga pagkababae. Anak mas papa, iyabang ka ng himbisan. Kana ba kung ikabilin ka ba yun? Kabilin ka ba yun, bahay ba? Anak mo na day. Ako'y babae nga buutan dong, John Ray. Kabantay ko Kung na. ikabilin yun upay, masutaraw niya na ninyo kung kita yun ang magadayon. Uy, gusto ko nga, daduntaw na ka sa amo, sa dili pa kita manuroy sa gawas. O muchik-in og motel. Ang imong gusto mo ay matungan dong. Pero kung dili gid ko karon mauyanan sa imong amahan, mapaubsanon ko kini nga dawaton. Day, dul ta sa amo, day. Dul lang yun. Okay. Pasado ka na ako, alo. Usa ka tanaw na kustao, kasabot na kong buutan ba, o matidod-anod pa kini. Og mo'y nakita na ko diha ni mo nga buutan ka. Ito barang na ko. Okay, buutan yun. Kaya kapon. Pinindot kay kapon. Awa ko yung wakalay yung swerte sa una ni mong gugman, oh. Lucky sir, salamat ha. Daghan gyud king salamat sir. Ayaw pag-share na ako. Sugod ka ron sang pitan lang. Kus, nga na ko nga papa, ha? Papa. Papa. Papa na nako. Kaysa dili madugay, ipakasal ko na kabus dyan, Ray. Papa, salamat kay pa, ha? Thank you kay pa. Nagpabalik ka na, di malo. Sige pa, ha? Lakaw namin pa. Nuroy namin kay may kay kamuhimahan pa na. Ano namin pa? Kay manood pa mi sa mabugnaw nga lawak. Oy, muad to. Bugin mo slayo. Irkon man ang kwarto ni mo dong. Ha? Irkon na. Mo lagi, antay ko na ba? Adto na mo sa kwarto. Kini, busuhon ka ning dawa. Adto mo sa kwarto. Adto mo. Day, malo. Okay ka. Tara sa kwarto na. Upa. Sige ka na dong. Tanas imong kwarto. Love kay ko ni. Kabantay ka na. Bisog may anak ka pa na eh. Pero, love kay ko ni. Kay ko Igupon ko ni. Ano si Mang Dilaw po? Kabantay ka. Day, ako na ning ikuan, day. Kubaon ko rin. Ako, boxer shorts. Oops. Nanghibli ko na. Kataas sa imo og katambok. Magunito sa kupi. Kapyut. Oy, mo kapyut.
oras ka to. Dako kay na, day. Sige, mag-exercise, day. Doha ka bahay na. Miss Surrender, ara. Doha ka bahay na, Miss Surrender. Pero ako, kayahon ko ni. Kaya mo na. Kayahon ko ni dong. Ali, be, kanon ko ni, be. Bakit ontang kaya na ko, be? Day. Inan na kaya na ko. Kilala. Patukan ka. Patukan. Hindot na kanon-on. Ikuan ta na ni Pe. Plaster ko kita, Pe. Aday. Sige na. Sige na. Kini. Kini. Hakpon ko pa ni. Sige na, day. Sige na. Sige. Alik na. Suit na. May anak naman ang tapo. Pero agay. Isa to. Murag nag-iisi lang yun, day. Mura magpakilakisig na ako. Bukas na niya ko doon nga sakit. Beningi mo, Agay. Lagi, gani. May nahitabo yun na mo ni Chunray na ito kayo nasod siyang kwarto. Humans na hitabo, iya dayan kong gipamayan, ug ning kayo na, nagpaabot na lang mi sa adlaw sa among kasal. Mga kasama ang kaagi ni Malo, dinhining tulmanon. What's the style? Nagpaabot na lang sa adlaw sa kasal style. Kini mao suglanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Production Center.